Di mo na matouch to. Hi guys, muli akong compose. Top of the world, Bisaya version. Corona. Akong piling karong panahona, pagkalisod kayod sa atong pangwarta, pagkalisod ng kabutan nga tungod ani nga corona, nganing kalat na gayud bisan asa, way lain tambal ni ini, kundi stay at home for your security. Maong ayaw sige gawas kung way quarantine gitpas, kay basin ikaw unya ug maimpas. Corona virus nga, kung ikaw matakdan gayud niining sakita, maglisod ka ginhawa mo ubo walay plima, kay sa coronavirus na affected ka. Si Duterte karon ng problema, kay bagsak na gayud atong ekonomiya. Mga doktor surrender na tungod ani nga corona, kay walay mabuo aning nga formula. Stay at home lang gayud higala, bato normal na ra kining panahona. Human ani nga lockdown, kitang tanan malipayon, kung si Duterte lang kanunay ang sundon. Ang corona virus nga, kung ikaw matakdan gayud niining sakita, maglisod ka ginhawa mo ubo walay plima, kay sa coronavirus na affected ka. Ang corona virus nga, kung ikaw matakdan gayud niining sakita, maglisod ka ginhawa mo ubo walay plima, kay sa coronavirus na affected ka. Thank you guys sa pagtanaw. Please like and share sa maong video.